dako na akong kalipay mga idol nga ang taga Cebu nga si Brad GCG nanay silver button. Congratulations sa tanan mga idol. Mga idol, good news mga idol kay naabot na gid atong silver button mga idol. Gitawagan ko sa taga UPS nga nanako na atong silver button. Salamat kaninyo mga idol nga grabe inyong solid nga suporta sa ako mga idol. Kuyogi ko ninyo mga idol nga atong kuhaon na ang silver button. There. Mga idol, mauna gid ni mga idol, murag mauna ni sa kanan na. Ibanan. So mga idol, good news mga idol no, kay sayo kay naabot atong silver button. Sir. Sir. Okay guys. Salamat kayo sir. Shout out ni sir. Hey, shout out ko UPS. Ako din pamilya dia. Okay. Nasa Negros. Taga-asa ka sir, taga-asa ka. Taga Mandawi. Atong silver button naabot na gyud. Congratulations. Gikan pa nis. Mga idol, gikan nis US gi-deliver dire sa kuan sa Pardo. So mga idol, ang taga Cebu nanay silver button si Brad GCG. Yeah. Woo! Dol, salamat kay Dol. Kom niya dun. So mga idol, ako kibaw sa akong gibati ron mga idol kay naabot ako silver button. Congratulations sa to mga idol, congrats tanan. Og sa akong mga brother diha nga gikan sayo Hawaii, nga grabe ang suporta no, naabot na gid atong silver button. Daghang salamat ninyo mga idol. Og sa akong brad diha nga dili magpaila. Nga grabe ang suporta. Daghang salamat brother, naabot na gid atong silver button. Congratulations na natay silver button. Salamat idol. Salamat. Sige, amping. Sige. O mga idol, shout out mga idol, UPS Cebu, naabot na itong silver button no? Wata gadaho mga idol nga na natong silver button, congratulations. Yes, na natay silver button mga idol. Gusto lang ko magpasalamat ninyong tanan mga idol sa pagsuporta nako kay nakadawat na tag silver button tungod ninyo. So mga idol, atong i-unboxing mga idol, atong ingablihan. Dara mga idol, atong tanawon ang suot mga idol, atong tanawon. Excited na kay kuan ni mga idol nga ang taga Cebu mga idol nakadawat og silver button. So gusto lang ko magpasalamat mga idol sa inyong pagsuporta nako mga idol nga nakadawat og silver button. So ara mga idol, dara atong aplihan mga idol unsa ni kanindot ang silver button mga idol ha. Excited na kay ko mga idol ha. Mga idol, una sa tanan gusto lang ko magpasalamat ninyo mga idol nga nakadawat ani tungod ninyo mga idol sa akong mga solid nga supporters og sa akong mga brothers diha og sa akong mga amigo diha gikasaway nga grabe ang suporta. Mga idol, mao ni akong pangandoy nga makadawat og silver button. So tara mga idol, atong aplihan, tarang. Da. Napay pakulo mga idol, kuan ba day napay pum. Yay ka. So mao ni mga idol ang suot mga idol. Mga idol, congratulations kay naabot yung tag 100,000 subscribers. O niyan, mao ni ang award mga idol nga atong nadawat. Nadre, do you remember your first 1,000 subscribers? Wala ra dama mga idol nga naabot tag 100,000. So mao na ni mga idol, atong tan-awon ang silver button. 1, 2, 3, charang! Yeah! Woo! Mga idol, daghang salamat mga idol sa inyong pagsuporta. Kay nakadawat tag silver button. Dara mga idol, nindot ta mga idol nindot tayo. Mga idol, gikan pa taon nag-US mga idol. Gikan pa nag-US mga idol. Unya, naabot dire sa Cebu. Gusto lang ko magpasalamat ninyo tanan mga idol sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, sa inyong pagsuporta. Paglabaw na mga idol, ang Ginoo mga idol, atong pasalamatan kay gitagaan ta niya kusog mga idol nga makabuhat tag content nga makalipay sa inyo ha og labaw na gyud nga makatabang ta sa atong isikataw mga idol. Lihog lang kog subscribe sa akong YouTube mga idol sa katong wala ni subscribe kay pohon daghan pa kay tag ipanghatag ninyo mga idol. Dili nay madawat nako ang silver button mga idol kung dili tungod ninyo sa akong mga solid followers diha. Shout out ninyo diha mga idol, mga followers nako nga ni subscribe. Grabe ang suporta sa akong brad diha nga grabe ang suporta bisag dili kaila. Brad, daghang kay salamat nimo Brad og ang akong mga amigo diha nga gikan sa Hawaii. Shout out ninyo diha mga idol, mga brothers. Naka silver button na ta. So mga idol, dako na akong kalipay mga idol nga ang taga Cebu nga si Brad GCG nanay silver button. Congratulations sa tanan mga idol. Mga idol, ako na naibutang diri mga idol sa akong music studio. Charan. Diri na ako ibutang mga idol. Yeah. Wow.
Congratulations sa tanan mga idol nga nakadawat tag silver button. Daghang salamat mga idol o God bless us all natong tanan mga idol. Mga idol palit kog share kay mamili kog matagaan akong palipay.